May pasabot ang Malacanang, lakip na usab ang taga-DSWD ning sistema sa distribution sa ayuda sa gobyerno. Taliwa kini sa issue ning sa inahan sa Mandawi City nga namatay samtang naglinya atul sa validation. Niyang report ni Nico Sereno. Sa labing unang higayon, mipahigayon og press briefing ang Malacanang dinhi sa Sugbo. Gipangunayan sa mga opisyales sa Presidential Communications Office kun PCO. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang miatubang sa mga sakop sa media ug mipasabot sa mga gihimo sa gobyerno sa lain-laing mga programa ug isyu. Usa sa napangutana ang nahitabo sa inahan nga namatay samtang naglinya alang sa validation sa ayuda sa mga bagyong Tino flood victims. Mipadangat siyag pahasubo sa insidente. Hindi maganda na nangyari at tayo pong lahat, kami pong lahat ay nakikiramay dahil sa pangyayaring ito. Pero ang DSWD po ay tinulungan at binigyan po ng sapat na tulong ang pamilya. Gipasabot sa opisyal nganong gikinahanglan ang validation. Sukwahi kuno sa mga 4-piece beneficiaries nga identified na ang makadawat, lain-lain man ang mahatagan kung dunay kalamidad. Issue kung paano aandar yung digitalization natin, yung e-wallet natin, dahil paiba-iba nga po ang mga benepisyaryo. At ang hinihiling din po namin, kung ang mga benepisyaryo ay alam nila may nararamdaman na, maaari po silang magpadala ng kanilang representative, magdala lang po ng authorization, at pati po photocopy ng IDs. Pasabot sab sa DSWD Regional Director tungod kay hybrid system na ang mahitabo nga payout adto na i-claim sa service provider nga gika-partner sa government bank. Ang bagong sistema sa DSWD nga hybrid, kinahanglan sakto gyud ang pangalan, sakto gyud ang address, and with mobile number, complete information because the whole file will have to be uploaded into the system sa land bank. Once ma-upload, dire-diretso na na. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.